Sa Cagayan de Oro City, usa ka sakyanan ang kalit nga misilaob samtang ginaayo sa usa ka mekaniko kinsa naangol sa hitabo. Aning report. Kini ang aktual nga video nga kuha sa netizen nga si Ivan Canduntol atol sa naitabong pagkasunog sa usa ka kotse sa Zone 4 Pasil, Kauswagan, Cagayan de Oro City pasado alas 12 adlong Huwebes. Makita sa video ang paspas nga paglamoy sa kalayo sa mong kotse ug wala nahimo ang mga tawo nga ana sa palibot. Wala madugay, miabot ang kabumbirohan ug gilayon nilang gipasiritan og tubig ang maong sakyanan aron mapalong ang kalayo. Sumala sa Kauswagan Fire Station, nahitabo ang insidente samtang gaayo ang usa ka mekaniko sa maong sakyanan. Prior niya gitanggal sa niya ang wirings nga nakakonek sa battery terminal. So then nagsugod siya pag ayo, and then nagtuo siya nga okay na ayo na. Iyahang gibalik ang katong wirings nga para sa iyahang battery terminal. So pag connect niya ni create og spark, then naay spark nga dito nakapaingon sa katong fuel filter. Gilayon man hinuon ko na nanawag og tabang sa kabumbirohan ang mga tawo apan sa Makabalan Fire Station sila nakatawag. Hinungdan nga ang maong fire station ang nakaresponde. Ang mekaniko sa mong sakyanan nakahiagom og minor injuries human nga gisiwayan og palong ang kalayo. Totally damaged gyud ang sakyanan. Siguraduhon yun nga prior ibalik tong mga mechanism nga posible nga mo hinungdan sa nga makapa-ignite or makapa-spark. Siguraduhon yun nga 100% safety sa ingon nga maiwasan og malikayan atong panghitabo nga sunog. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao